Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Agi og pagsugod sa atong pamalandong, buton ta na akong isaysay kaninyo ang sulat ni San Pablo ngadto sa katawhan sa Filipo, Kapitulo 2, versikulo 6 ngadto sa 8. Nagkanayon siya, wala si Kristo makigtupong sa Dios, apan iyang gisulob ang kinaiya sa usa ka ulipon, ug nagpakataw siya sama kanato. Nagmapaubsanon siya hangtod gani sa pagdawat sa kamatayon, ang kamatayon sa krus. Sa pagpakatao ni Kristo dinhi kanato, wala siya nakigsama sa Dios, apan kabahin sa iyang pagkamasinugtanon sa kabubuton sa Dios, gisulob niya ang kinaiya nga tawhanon. Aron lamang makighiusa ug makigsalo kanato isip tao apan hawa sa sala. Gani, sa tibuok kinabuhi ni Kristo, atong madungog ug mabasa ang iyang pagpakighiusa ug pagpakigsalo kanatong mga tao. Nakigsalo siya sa pagkaon sulod sa balay sa usa ka makasasala nga kobrador sa buhis. Nagdangoy-ngoy siya sa pagtaliwan sa iyang suod nga higala. Tungod sa kahadlok, mituaw siya ngadto sa amahan didto sa tanaman sa Getsemani, nga kun buot sa amahan, ilikay unta niya ang kopa sa kapaitan. Apan mitapos siya sa pag-ingon, dili ang iyang pagbuot ang matuman, kung dili iya sa amahan. Mihugas siya sa tiil sa iyang mga disipulo, bisan kanila nga nagbudhi ug naglimod kaniya. Mga timaan sa pagpakighiusa ni Kristo kanatong tanan, nagsukad gayud kini sa iyang pagkatawhanon nga sama kanato. Tungod kay buot niyang makigsama kanatong mga makasasala, dili isip usa ka maghuhusga, apan isip atong igsuon. Tuod man, nagmasinugtanon siya hangtod sa iyang kamatayon sa krus, tungod ug alang sa iyang dakong gugma kanato. Diha sa iyang pagpasakit, nakigiusa siya kanato, diha usab mismo sa atong mga kasakit ug mga gumunhap sa kinabuhi. Si Kristo didto sa krus nga nagbitay, mituaw, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Ang maong pagtuaw ni Kristo gumikan sa iyang tawhanon nga kinaiya, nga bisan tuod sa iyang pagkamakanunayon sa pagsunod sa kabubuton sa Dios, daw gibati niya ang pagbiya sa Dios kaniya, aron pagpanalipod unta kaniya. Gipakita dinhi kanato nga sa iyang pagtuaw, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Nakighiusa si Kristo kanatong mga makasasala, diha usab sa atong mga pagtuaw ug mga bakho sa atong mga problema sa kinabuhi. Nakighiusa siya kanato nga usahay maligsan sa mga inhustisya ubisan sa unsang hulagway sa mga pagbiay-biay ug pagdaog-daog. Ang iyang pagtuaw, nakighiusa siya kanato nga nahimong biktima sa mga nagkadaiyang katalagman. Sa iyang pagtuaw, si Kristo nakighiusa usab kanato nga nahimong biktima usab sa gubat. Niining paghilak ni Kristo ngadto sa amahan, atuaw usab mabati ug masinati ang mga hilak sa atong mga kaigsuonan nga nagkanayon. Dios namo, nganong gibiyaan mo kami. Ang Relief and Rehabilitation Unit or RRU natukod sa atong talahurong arsobispo niadtong Abril 1, 2014. Alang lang yun sa pagpasiugda sa rehabilitation program sa simbahang Katoliko alang sa mga biktima ug mga survivors sa bagyo nga Yolanda niadtong Nobyembre 8, 2013. Nagtuo lang ko sa sinugdanan nga igo raming manghatag og mga balay, magtukod og mga kasilyas or mga water and sanitation
hygiene facilities and programs, mga livelihood programs, ecological and environmental programs, o community organizing ginamit ang BEC nga paagi sa ato ang Archdiocese ug ang self-help group or SHEG, usa ka socio-economic program sa katawhan nga among gialagaran. Apan dili lang di ay tumao tungod kay didto nako nahibaluan ug nakatunan nga kinahanglan gayud di ay sugdan sa pagpamati ang mga hilak, mga bakho, mga dangoy-ngoy sa mga tao nga daw na wad-an ug paglaom gumikan sa ilang pagkasugamak sa maong katalagman aron gikan gayud kanila mutumaw ang ilang mga panginahanglanon aron sa ingon sila mismo inubanan sa RRU ang mupabarog sa ilang kaugalingon. Dinhi among gipahimug-atan ug padayon nga gituman sa RRU uban sa Catholic Organization for Relief and Development Aid or CORDAID or Caritas Netherlands. Inubanan sa Caritas Internationalis Members Organization ug sa Cebu Provincial Disaster Risk Management Office or PDRRMO ang Community Managed Disaster Risk Reduction o gitawag na mog CMDRR. Isip overarching program aron pagduyog ug pagpakighiusa sa panaw sa mga tao ug mga komunidad padulong sa ilang kalambuan o gitawag na mo kinig building resilient communities or municipalities. Labot pa, niadtong Nobyembre sa miaging tuig, nakadawat ang RRU og standing invitation uban sa 8 ka mga dioceses nga naghimo sa samang rehabilitation program sa Yolanda gikan sa obispo sa Marawi pinaagi sa Duyog Marawi. Usa ka church-based and interfaith organization nga nagpasiugda sa rehabilitation program didto sa Marawi. Ang katuyuan sa maong imbitasyon mao ang mahimo kaming usa sa mga chaplains alang sa mga IDPs or internally displaced persons didto sa Marawi o mga Meranao nga nahimong biktima usab sa siege niadtong Mayo 23, 2017. Ang programa nga gipasiugdahan ni Bishop Edwin de la Peña mao ang pagpalig-on sa pagpanday sa taytayan sa kalinaw or peace building tali sa tanang katawhan didto sa Marawi. Sa walay pagduha-duha, mihatag sa iyang pagsanong ug pagtugot ang atong talahurong arsobispo nining inyong ubos nga sulugoon aron pag-adto ug paghatag sa bisan unsang gamay nga tabang sa ngalan sa Archdiocese sa Sugbo nga atong mahatag alang kanila. Kining mga kasinatian baguhay pa lang ng hinabo. Apan susama usab kini sa kasinatian niadtong maong Kristo nga nagbitay niadtong maong kahoy nga mituaw. Dios ko, nganong gibiyaan mo ako? Kasinatian ni Kristo nga nangita sa kahayag sa paglaom ug kagawasan gikan niadtong mapait ug sakit nga sitwasyon. Kasinatian ni Kristo nga nangita niadtong labaw nga makagagahom nga daw mibiya sa iyang kiliran sa panahon sa kasakitan ug nagbungaw na sa kamatayon. Apan muhangyo ako kaninyo nga duyugan unta nato si Kristo sa pagsudong kung kinsa kadtong mga tao nga anaa sa iyang tiilan. Ang mga tao nga miharong sa pagsulay ug mga kakuyaw sa mga pagbiay-biay aron lamang makigsalo ug makighiusa usab ni adtong Hesus nga nagsakit ug himalatyon ni anang maong krus. Sa tiilan sa krus anaa si Maria ug ang tinun-an nga suod ni Kristo. Ug tingali pipila ka mga tao nga nakapamati ug nakasabot sa mga kasakit ni Kristo. Timaan kini sa katawhan sa Dios nga nakighiusa usab kang Kristo diha sa iyang mga kasakit ug wala mobiya sa iyang kiliran bisan taliwala sa mga pagsulay. Uban sa Duyog Marawi, nakihiusa kami
sa atong mga kaigsuunang Muslim ug mga MILF didto sa Ramain, Lanao del Sur ug sa Tugaya, Lanao del Sur, gumikan niadtong epekto sa bagyo nga Vinta nga mao'y mipasamot sa kalisod sa kahimtang sa mga taga didto, bisan anaa pa sila sa kalisod gumikan sa gubat. Bisan kuyaw gikan sa among pagka-Kristiyanos, nakahimo gihapon mi didto sa participatory disaster risk assessment ug sa needs assessment didto sa maong dapit, ug nakahatag padayon mi og mga emergency assistance nga ilang kinahanglanon sulod sa pipila ka mga adlaw. Nahupayan mi sa among mga kalisdanan diha nga mibungat sila sa pulong salamat kay naa pa di ay mga tao nga nakabati sa ilang mga pagtuaw. Ang maong lakang pipila sa mga paagi sa paghatag ug pagtabang sa mga Meranaos ug aduna kini dakong kalabutan sa pagpadayon sa pagpanday sa dalan o tulay sa kalinaw or peace building nga mao'y gihuptan pag-ayo ni Bishop Edwin sa Marawi. Lain pa, dito ako nagpuyo sa gamay nga chaplaincy na kanhi ay gialagaran ni Father Chito Suganob, sulod sa usa ka dakong universidad sa Marawi. Matag sa ulog namo sa Santos nga misa nga kuyog gayud namo ang mga ununiformed military personnel. Naka-text gani ko ni Archbishop Palma nga nakasaulog mi sa usa sa among mga misa de Gallo sa alas 8 na sa buntag dito sa James sa Marawi, gumikan sa bagyo nga Vinta. Bisan og bagyo ug gikusukuso nami sa hangin ug sa ulan, dito gihapon ang mga tao sa gym ug nagmisa hangmi tungod kay mao may ilang gusto ug pagbuot sa mga Kristiyanos didto. Luwas raman pud hinuon mi tungod kay didto sa gawas sa gym naa may mga heavily armed military personnel nga mo'y nagbantay namo didto. Apan sa pagka Disyembre 24 sa kaadlaw ni ana, may padayag ang military officer didto sa chaplaincy sa ilang mga panghinaot nga unta mahatagan sila og mga rosaryuhan agi og among pinaskuhan nila kay mao may ilang himuon nga kusog ug tigpanalipod panahon sa ilang kakuyaw. Sa pagdayon namong pagbulag, nangayo nako og number ang maong officer nga magpa-text siya kung aduna man gani mi mamatikdan nga dili maayong kakulian, kuyaw, lisod, risgo. Apan sama niining mga sundalo amo akining giatubang aron lang mapadayag ang among pagpakighiusa kanilang mga Kristiyanos usab didto nga taga Marawi. Inubanan sa panghinaot nga makahatag unta kami ug makatabang usab unta kanila aron malamdagan man lang sila bisag gamay nga kahayag pinaagi sa paghatod kanila sa mga sakramento alang sa ilang kalambuan sa ilang kinabuhing espirituhanon ug madalit man lamang kanila ang paglaom ug kalinaw diha sa matag usa kanila. Agi og pagsaulog sa kasumaran sa unang tuig sa maong siege, naplanuhan niadtong Enero 26, 2018 sa Duyog Marawi Redemptorist Mission Group ug ang RRU sa paghimo og interfaith dialogue isip usa sa mga kalihukan nga magsubli pagtudlo sa mga kaparihasan sa tawhanong mithi tali sa panudluan sa Quran ug sa panudluan sa Biblia aron magsilbi nga agianan sa mas malungtaron nga dalan sa kalinaw ug pagtinahuray. Gani naplanuhan nga maghimo og duyog Ramadan agi og pag-abag sa atong mga igsuong Meranao panahon sa ilang Ramadan didto sa pipila ka mga madrasa. Gitawag nila kini og tutong o pagpakaon kanilang mga igsuon nga Muslim nigsalop na sa adlaw. Ang pagtuaw ni Kristo didto sa krus, timaan kadto sa iyang pagpakigsalo sa atong tawhanong kasinatian ug pag-antos ug lain-laing matang sa mga kasakit.
Dili kini bunga sa usa ka pagsabot nga nagmakulang ang Dios sa iyang paghigugma kanato, kundili bunga kini sa dakong gugma, dakong pagtuo ug dakong paglaom nga bisan ang bati nga kahimtang sa kinabuhi mamahimong instrumento sa umaabot nga kaluwasan. Sama nga ang cross nga mao'y timaan sa kamatayon ni Kristo nahimong tinubdan sa tanang panalangin. Ingon usab kining tanang kasinatian nato ning walog sa mga luha, sukaranan sa gisaad nga bag-ong yuta ug bag-ong langit. Ug kining tanan nahimo tungod kay ang pagtuaw ni Kristo sa cross mao ang pagtuaw sa pag-ampo nga nagbalaan sa tawhanong kasinatian sa pag-antos. Dinhi si Kristo nagmadaugon sa paglangkat sa sa kamatayon ug sa kadautan aron maangkon nato ang kahingpitan sa kinabuhi diha sa Dios nung gingharian sa gugma ug kinabuhi nga walay katapusan. Amen. Giuhaw ako. Mga higala, unsa kaha ang nakapauhaw sa atong Ginoo? Matud pa sa atong Santo Papa Francisco, labaw pa sa iyang kauhaw sa tubig. Giuhaw si Jesucristo sa atong kinasingkasing nga tubag sa iyang gitanyag nga Dios nung gugma. Unsaon kaha nato pagtagbaw kining maong kauhaw? Gibatbat sa Ebanghelyo sumala ni Mateo nga sa adlaw sa katapusang hukom mangutana ang mga matarong, Ginoo, kanus aman kami nakakita kanimo nga giuhaw o gipainom kanamo. Unya ang hari mutubag kanila, sultihan ko kamo nga sa matag higayon nga maghimo kamo niini alang sa usa sa labing ubos niining akong mga igsuon. Gihimo ninyo kini alang kanako. Ang pangutana karon mao, unsa may mahimo nato alang sa atong isig kaingon aron mahupay ang kauhaw ni Jesucristo. Isip tubag, atong hinumduman ang giluwatan ni Saint Arnold Janssen. Announcing the gospel is the first and greatest act of charity. Ang pagmantala sa maayong balita sa pulong ug sa buhat ngadto sa atong isig katawo, usa di ay kadili hitupngan nga paagi sa paghupay sa kauhaw sa atong Ginoo. Giasoy sa Ebanghelyo sumala ni Marcos nga sa pagkawas ni Jesus sa sakayan, nakita niya ang dakong panon sa katawhan. Naluoy kaayo siya kanila, kay sama man sila sa mga karnero nga walay magbalantay. Unsa may iyang gibuhat? Gitudluan niya sila og daghang mga butang. Nganong pagtulunan man ang una niyang gidalit kanila? Nganong dili man feeding program o healing session dayon ang iyang gihimo? Tinuod ginaingon
you cannot preach to empty stomachs. Pero dili na to kalimtan nga ginaingon usab. Ang tao dili mabuhi sa pan lamang, kundili sa matag pulong nga isulti sa Dios. Ang pagpakaylap di ay sa tanang maayo, maanindot ug matuod, usa ka walay sama nga pag-unong kang Hesukristo sa makaluwas nga buhat sa paggiya sa katawhan sa pagtuman sa kabubuton sa Dios. Gani nagkanayon si San Pablo ngadto sa taga Roma. Ang tanan nga nagsangpit sa ngalan sa Ginoo maluwas. Apan unsaon man nila pagsangpit kaniya kung wala sila makabati sa mensahe? Ug unsaon nila pagkadungog sa mensahe kung walay magwali niini? Pero makigsuonan dili sayon ang pagwali sa kamatuoran sa ebanghelyo, ilabi na karong panahona. Nganuman, kadaghanan sa mga pagtulun-ang Kristohanon giisip sa modernong katilingban nga offensive tungod kay dili kuno politically correct, morally convenient, or socially practical. Ani ay pipila ka mga kasinatian nga akong napupo sa akong pagpangalagad sa mga Archdiocesan Catholic Schools sukad pa ni adtong 2008. Sa usa ka recollection alang sa mga graduating high school students, akong gipahimugatan ang gitudlo sa Catechism for Filipino Catholics nga pornography flourishes as a parasite on a society that is morally sick and sexually confused. Human sa akong pagpaambit, gisekreto kog duol sa usa ka estudyante ug masuk-anong nangutana, "Father, are you saying that my dad is morally sick and sexually confused?" Nahangang ako sa iyang gipamulong, human nako gisumbalik siyag pangutana nganong nakasulti siya niini. Iya kong giingnan nga okay ra sa iyang amahan nga mutan-aw siyag mga mahilas nga salida kay kuno kabahin sa sex education ug aron kuno dili siya maihas. Daghang mga magtutudlo ang mipadayag kanako nga nakakaon na silag tagam sa ilang pagpaningkamot nga ang ilang mga estudyante magsubay sa mga Kristohanong taras ug mithi. Dihay giinsulto sa ginikanan nga wala niya pa eskwelaha ang iyang anak sa Catholic school aron lang manglimpyo og classroom. Dihay gipabarangay sa apuhan tungod sa alleged issues on child abuse and data privacy. Kay nagpahaba ngadto sa apuhan nga natroma siya sa maestra nga mibadlong kaniya sa iyang pagpost og mga igat nga litrato og banyaga nga mga komentaryo sa iyang social media account. Dihay gisulong og guardian sa faculty room tungod sa recommendation nga magpa-voluntary drug test ang iyang pag-umangkon nga makabughat sa pagkabuluyagon. Tungod sa atong kahadlok nga dili ta masabtan nga mosangpot sa atong pagkasinalikway sa makadaghan mga kaigsuonan, atong gipili nga magpakabuta bungol na lang atubangan sa mga dautan ug makalaglag nga matang sa pagkinabuhi. Hangupon nato ang Espiritu Santo sa atong kinabuhi aron makabaton kita sa kaligdong ug kaisog ni Hesukristo sa atong pagpangahas karon sa pagtudlo, pagbadlong, pagpitol o pagmatuto sa atong isig kaingon mahitungod sa Kristohanong pagkinabuhi. Gipangutana sa nabanhaw nga Kristo ang tinun-an nga milimod kaniya sa makatulo. Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako?
Ug human mitubag si Pedro, "O Ginoo, nasayod ka nga gihigugma ko ikaw." Si Jesus miingon kaniya, "Atimana ang akong mga karnero." Isip mga tinun-an sa atong Ginoo, mapuanguro natong alimahan ang iyang mga karnero, ang atong isig katao. Nilamdagan sa mga pulong ni Saint Teresa of Calcutta, "The hunger for love is much more difficult to remove than the hunger for bread." Dihay higayon nga ako'y nangulo sa usa ka grade school recognition ceremonies. Gitawag ang usa ka bata aron pasidunggan. Apan masulub-on kining milingi-lingi ngadto sa bagang duot sa mga nanambong, daw dunay gipangita. Ug takulahaw lang mihilak. Nagdumili kini sa pagsaka sa stage. Gisulayan og pugos apuhan sa pagpapaso. Apan milugnot na hinuon ug miyaka sa salog. Naluoy ko sa bata nga gisapot ug sa apuhan nga naulawan. Busa minaog ko ug akong gikugos ang bata. Ako siyang gialam-alaman ug ako siyang gidala aron sabungan sa iyang medalya. Ug samtang nagpadulong mi sa stage, ang bata nga nagbakho miingon kanako, "Father, Mom said she would come today. She promised." Matubag gayud ang kauhaw ni Hesukristo kun himuon sa mga tulunghaan nga ilang kaugalingong kalipay ug kasakit ang mga paglaom ug kahingawa sa katilingban. Ang nagkalain-laing sistema sa edukasyon muandam gayud unta sa mga tinun-an sa pagharong sa mga modernong hagit sa atong katilingban karon. Sama pananglit sa mga abuso sa teknolohiya, sa pagkuyanap sa mga hiwi nga ideolohiya, sa pagpasagad sa kinabuhi sa pamilya, sa paspas apan kawang nga mga kabag-uhan, sa pagtuis sa mga kasayuran ug pagkunhod sa kahibalo mahitungod sa mga butang Diosnon. Mahupay gayod sa mga magtutudlo ang kauhaw sa atong Ginoo, kun dili nila hikalimtan nga sa ilang pagpakigbatok sa pagkawalay alamag, gipaabot usab sila nga muumol sa mga kasing-kasing o gunahuna sa mga estudyante haron mahisama sa malumo ug mapaubsanon nga Ginoo. Matagbaw gayod sa mga nagdumala sa mga tulunghaan ang kauhaw sa atong Ginoo, kung ilang gamiton ang ilang kaantiguhan ug kahimanan aron sa pag-umol sa mga tawhanong pangindahay, taliwala sa ekonomiya nga naghiklin sa mga kabos, sa pagsimba sa salapi isip bag-ong Dios-Dios, pamuhunan nga ulipon sa kahakog, dili makiangayong mga istruktura nga nagpasanay sa kabangis, way kapuslanan nga pagkamatahapon, espirituhanong kataspukan ug pagkakalibutanon. Ang mga pare ug mga relihiyoso ilabi na kadtong nangalagad sa mga tulunghaan, dili gayud unta makalimot sa kinaadman sa atong kanhiayng Santo Papa, Beato Pablo VI, nga nagkanayon, "Mas andam maminaw ang modernong tao sa mga saksi kaysa mga magtutudlo. Ug kung ugaling maminaw siya sa mga magtutudlo, tungod kini kay sila mga saksi usab." Dihay usa ka batan-on nga mibiya sa iyang pagkakatoliko, ug gani midistansya sa bisan unsang matang sa relihiyon. Gipangutana siya unsay hinungdan o unsay iyang gikahiubsan. Siya mitubag, "Wala ko'y kalagot sa relihiyon. Dismayado lang ko sa mga tigpakaron ingnon ug sa mga ignorante sa ilang tinuhuan." Isip asin sa katawhan ug kahayag sa kalibutan, maningkamot kita sa pagdapit
balik sa sabakan sa atong balaan nga inahan ang simbahan. Niadtong nagpahilayo tungod kay gibati nila nga sila nabaliwala o tungod kay naiskandalo sa mga salawayong panag-ingnan. Kung matuman nato kini, atong gitunol sa giuhaw nga Ginoo, dili ang suka sa walay pagpakabana, ni ang apdo sa pagkataphaw ug pagtuo, kundili ang makahupay natong paningkamot nga atong masabtan, mapuy-an ug mapaambit ang makaluwas niya nga mensahe sa tanan nga atong mahimamat niining atong panaw sa kalibutan. Karon, mas nadungog na nato ang pagtuktok ni Hesukristo sa pultahan sa atong mga kasing-kasing. Sa iyang pagtuaw, giuhaw ako. Ato siyang padayonon-dayon sa atong kinabuhi, aron makigsalo kita kaniya sa pag-alima sa iyang mga karnero nga giuhaw sama sa nagmala ug hupas nga yuta, ug sa paghiusa sa tanang binuhat diha sa langit ug sa yuta, ubos sa iyang pagmando. Amen.